Good morning guys! Nagluto ko karon og lumpia. Naman nanurig hapog lumpia nga pork. Di ning palit na lamang po ko. Dito ra pod. Mao netong pamahaw karon. Mao na siya guys, medyo napagod-pagod na sana. Gikan magud po nang ihi pagbalik na sana napagod naman di ay. So ato na ni nga hukaron kay murag na napagod na gazid. Kini ang book guys, ba mura naman ko maupaw din sa mga niaging buwan. Ni effect ba sa paghang gigamit nga shampoo? Murag na ko'y mga sugub. Itong mga gagmay buhok ba nanubo ba kay ba oy nga ano ba din nga tang buhok gikan ta mga anak nga na kay mura bitag mga upaw sige magpangalarag na ito ang buhok. Ako siguro maupaw guys grabing ilaras ang naong. Nog langgana. Taha na. Kay di na kaadto na mo na laman ni mga pila ka buhok pero gaha pang gisudlay ing ani na. Kay magsudlay po kung pino, murag dali ra ang buhok mga pupo. So mado na magsudlay ta og luag. Kana sudlay din siya sa mga kalungag buhok pang curl ni siya sa ahala man pang gamit. Kaya naamang ko'y mga wig no nga curl gipadadaan ko. Ja mo ni pataban ja na instruction ni ngani daw ag dapat isudlay sa mga buhok nga curl kay aron di mga buska gino buhok kay mura mo gikilatan og indung sige ag sudlay kay mo nga na man na dapat pang curl kuno pag imuhang mga hiso basta kay tanan nga mga pangbutang nimo sa buhok pang curl kuno kay lahi kuno pag pang straight. Mao day na mo nang nay mga curl ug buhok mo gamit sa pang straight nga mga items nga na ani buhok mabukad na nun nga na mura na putjukan no so ngani palitan ninyo mga curl mo pero bisag di ko curl kani ang gigamit kay mo po ni advisable sa mga nangalarag ag buhok para sa hua nagihapon nalarag pero bintaha na lamang gatipod bintaha oy nakaingon jud ko grabe bintaha kay des ningagi ni ngana na ho sus grabe buhok aron daghana. Grabe, bubu, babae mo, garabing kabaga ka, doon sa ingala ko, patay na, mag tuloy-tuloy, ingani yung alas purami. Di abtagas ang buwan, upaw na. Umani, dagan sa to ang panahon karon guys. O, tanawa, gauwan, narang kasuga ganina, pero karon yung tuwak-tuwak na, naagi hapoy talithi. Adlaw karon nga Biyernes, no? November 14. Ug ako masadjop. Sakto ko ning tan-aw ko sa kalendaryo November 14 today. Wa ako mag-vlog das ni Agi. So manang impromptu ni atong vlog karon. I-upload pud na karong hapon. Okay na ako'y grabing kadako nga announcement para sa tanan ng mga followers. Tanang mga followers sa tanan ng social media platform diri sa YouTube, Facebook, TikTok. Kamong tanan apil mo daani open ni sa tanan ng mga followers nga mga nagmahal og tinud-anay na huno. Kay murag it's time pod nga to give back no sige man ko give back ninyo no bisag sa ginagmay nga pamaagi na give back man ko ninyo but mangunang gikuan sang ko galingan dun nga maning kamot ko every year kay para inig ka December makahatag kog cellphone o mga hatag kog cellphone guys duha ni ka cellphone sure na ning duha so sure na ning duha ka tawo matagaan unja magdepende sa ang umaabot nga sweldo tabangan ko nindo dani hang mga social media platform og share comment, react, nga karon mo tasag ang engagement, aw basin og madugangan pa inig sweldo kay aha pa man nga bansay-bansadon day. Be na pa ba ko ipalit og bugas, na pa ba ko ipalit og buwad og ginamos. Basin yung dagtuar pud tanan ninyo sa inyong mga cellphone, dag ako nabuntas na nagsiga nagmatawa na tay next video. No, mao nang kinahanglan patas ta kinahanglan bansay-bansadon sa daan. Okay, so nanay duha sure na kay aha naman ang pangandaman. Oh. Naanay duha ka cellphone nga sure na dyan na 256 GB Infinix ready iPhone mo nga napabog mga tao cellphone pero di man day iPhone unja iPhone ug di makakontak mangyapon maka Facebook mangyapon na ag katurang mudawat may tagaan ug di mo mudawat og Infinix nga brand aw na atol mo sulain kay mga dato man sila kita man dun mo sa hang kahimtang mga duy nga sakto-sakto ra pag hang kinabuhi nga makakaon 3 times a day makapalit pod og pan makapangisnak ingana pintahan naman ron kay makapangisnak na sao na di man jud kay taman ra man gadus buntag uto hapon na may extra karon bintaha kay gracias Ginoo nanay pang snack so nga na ra pud ipon purami ug kanang grabe gadun para sa ubang content creator dato magbuto sila dan pero lami daghang nails pala man human kay agkariyo tang tangunan pa ni pero press on ra ni tag 40 pesos pero di pud mailhan medyo pag ako nagsabag tag 40 arong maag mahalon dag 40 ra ni hamon po ning baligja gud sa TikTok shop kay sa man day mo gamit sa ang baligja di ako jud una di araghang lumpia nga napagod na. Sumauto si Ag mechanics no para maka-apil ka bisag asa pa ka nakapalo na ho. Kinahanglan ra nga nakapalo ko tanan na ho nga social media account. Kani number 1 YouTube. Dapat naka-subscribe ka. Unja day dapat naka-follow ka sa ang TikTok account nga Flora Mibola na. Tanan na ho nga mga social media account ibutang na dan sa screen dapat na ka ebidensya. I-comment ni mo na. Ha, ikapalo po dapat kas aho ang
Facebook profile o Facebook page. Upat na tanan. Oh, di man nalisod dai kay igo ra man ang pag-follow dai i-add ko favorites nimo kay aron sunod ang video makakita ka sa ang sunod nga video da makasuporta ka sunod nga video para tuloy-tuloy ning ato ang paghatag no. Asa may ang ihatag dai? Ug di mo suporta na diri dai, di ba? So for 6 years nga ang pag-vlog diri injo kong gisuportahan, consistent tang makahatag every December. Jadi ra December dai kay og follower ka na halos every month mo hatag ko na mga cash dai, mga GCash inga na sa ang mga solid followers. Unda napay mga items ang ipang hatag. So anyway, dapat nakapalo ka sa mga social media accounts ha. Unda i-collage ana nga nakasubscribe ka sa YouTube, nakapalo ka sa TikTok, nakapalo ka sa profile ug hang FB page. Kani nga video naka-share ni sa imong timeline. Ang dapat kani nga video dai nga imong nakita karon naka-share ni sa imong timeline. I-apil og screenshot, i-apil sa imong collage. So, 5 nakabuok picture. Katurang mo follow dani mo ma-apil sa hang pilian ha. Screenshot sa YouTube nga naka-subscribe, screenshot sa Facebook profile o Facebook page nga naka-follow. Ayaw mo ka-subscribe kay nanay bayad. Pero na may extra pwede ra pud mo subscribe na ano arong makatigom pukog sa next na pud nato nga hatag. Nja, ang TikTok account nga nakapalo ka. O screenshot nga imuha ning gi-share ni nga video. I-comment na sa hang Facebook page. Inig-post na daning video ha sa ang Facebook page ha. Okay, pwede pa mo comment na ni sa YouTube para na ako ay idea og kinsa tong gabalik-balik og comment kinsa tong solid nga na kaya ha daning i-manual dun na hag-check. I-manual dun na hag-check. Kay kinahanglan dun nga ag makadawat na ni cellphone na iskatudong deserving. Kaya di ko gustong makadawat na ni cellphone na dili deserving. So kinahanglan katudong nang hinahanglan og cellphone, ja katudong supportive jud sa ang mga gibuhat daani sa ahang mga platform kadto gusto jud ko ag deserving mo ay makadawat mo nang i-follow ng mechanics kay og wa ka nakapalo sa mechanics, sorry di ka ma-appeal sa hang mapilian. Anyway, gustohon man ang tagaan mong tanan di makayas ang finances no. Ra pud ning gibase, depende ra po sa ang kita. Kaya kung hamong patan-awon sa ang kita, guys, moingon mo asa man kog ihatag nga gamay ra man ang kita. Ug kani nga ang ihatag ana ning hinahinay og tigom sang makita. Kay di ni na kani nga ang ihatag karon usa ka buwan o 2 ka buwan po na nang kitaon. So ra ning gihimo para maka-give back ko at the same time makatabang pud mo na nagtinabangay ta, di ba? Kay asa may ang ihatag di mo mo-support na. So tungod gigi-suportahan ko nito nakatigom-tigom ko dos mga niagi makalit ko 2 ka cellphone. So og mo dako pa na atong engagement ani possible madugangan pa. So gito kung tabangan malipay po ko kay mabalik ra pud na ninyo especially daani sa ang Facebook na nahog na laman ligaw-lingaw na karon kay ang gamaja na jud kaadyo og kita no. So excited ko lami amo gud sa pamati nga naayo pasalamat ka na tagaan og something nga na lami adto sa pamati di pud kabayran og kwarta. So mo nang og dadaghan pa naman kadto ang kwarta tagaan mo na ang tanan. So sakto-sakto ra man. So ato laman hinahinadon hangtod makadawat hong tanan buhi pala kita. Abtan pa siguro tanan ni kupong-kupong matagaan mo tanan no. Pero wata kay ba oy wata masahe sa planos Ginoo basta ni panatuon ko sunod adlaw. Oy nating na lipay jud mo kay mamahin man jud ko ninyo saan ta malagi ngayon sakto-sakto pa man. Ang importante kinasing-kasing ni nga ang ihatag ngadto sa blessed nga mapilian. Moingon ko nga blessed ang mapilian hada ni kay aron daghan na gud ninyo. So palakasay ni sa Ginoo. Pakasugay ni mo ampo sa Ginoo kay ang Ginoo badya mo ay mo kuanda ni kinsay ang mapilian kahapan ni ampo dito sa Ginoo nga Lord untag ang mapilian deserving jud na kanang nanginahanglan jud og cellphone unja kanang supportive jud na okay di man ni na mahimo og wa pa jud ning support na mga tao di ba kaya sa may hatag nga kaning ang hatag karon gikan ni sa ang Facebook sa ang pag-vlog. Agaban gato nga ardaghan nag-followers dako po kita di na magbase ron sa followers kita sa mga content creators magbase na sa views. O kita mo sa mga views litli nga gagmay ra kadung mga views litli kay wa po koy gana jud mag-vlog kay daghan ako mga kuanon kanang gipanghuna-huna ba di para sa unas daga pa nga puro vlog ra tanan nga na karon di na lahi na og nalakas adulting stage na nakas sa kaminjon kay unahon na nimo ng mga importante dyan na pay bata. So gamay ra gahang mga views dis nga so gamay ra jud expect jud nga gamay ra gahang sweldo. So again daghang salamat sa inyo pag suporta na kay nalipay ko kay makahatag na po ko. Di tungod sa inyo pag support na sa hang mga video, di po ko makahatag kay kanang ang ihatag na nagikan malagi na sangkita sa pagvideo-video. So salamat ninyo kay makahatag ko, makahatag pa kog dugang basta paradon gyapon mo pag suporta na. So mo na gyud bahalang di ta dato no basta kamo ta mo hatag. Kay lami sa pamati nga bisag ingani ra pud ka di pud kay grabing kato pero gipasalamatan ka marang lami makakilig adto sa heart bawg na mapasalamat nimo so mo nang daning gigol nga every December makahatag jud kog ingana bisan og may ingana gaban sa ori sinsiyo ra man nga sinsiyo ra na ninyo mga dato man kami mga uyamot
Dako na namang bahin, dako na nang kuan sa among kasing-kasing, di ba? So anhira ta katang video nagpahibaw ra ko dani nga ang mga kalihukan, no. So open mo nga mo appeal, sa katurang mo appeal, og di mo mo appeal, okay ra pod katong mo appeal, mao ra toy sundan ninyo para ma-appeal mo sa mapilian ja. Inig-appeal ninyo nga na, inig-submit ninyo sa inyo ang entry ampo jud mo sa Ginoo. Ampo mo sa Ginoo, Lord. Ako untay mapilian kanang kinasing-kasing jud nga pag-ampo kay ang Ginoo dani mo pili jud kay ako mag-ampo pug ko kaya hara man jud ning ingana guys ja Ginoo na jud mo ko ano kisa tong lakas jud sa Ginoo mo jud makadawat. Thank you guys sa pagtan-aw, salamat sa pag-share ani nga video. Unta ikaw nga nagtan-aw dani karon nga deserving jud ka makadawat, ikaw untay mapilian.